Sinaon sa motor big para ini kadagan ani sinaw kayo at chok pistao. Bet be kay kuning reader. Atuman ra gid akong pangandoy nga reader. Dugay na pud di ako andar-andar ni motora ni. Dugay kini standby sa mga ba. Karon ro. Puluan tani balag mahal nga gasolina ah. Makaw na tingali ko. Kinsa man yung babae nagmotor-motor? Duulon na ako ni. Wow, sexy oh. Ano naman yung motora niya? Ilan ko kapadagan? Mamsan baka di gasolina or nansa ka ni? Oh, ma'am, usay gubaan yung motor, ma'am. Uy, Grace, ikaw man lagi ni. Uy, Usay guba sa motor, nanay kay motor? ta naman punta. Mas kabalo ka mo motor? Ay, mulakaw na gid ko nya. Ni mandar ni motora ni oh. Oh, Basig na ilaot imong motor, nabi. Check daw na ako eh. check daw. Ay lang ka, di lang ka, ay lang na, di lang ka. Check daw ko migi. Basig na ilaot, ay lang na ako ka, di lang Check ka. ko migi, check. Kita na, di lang sa, ay kuan na, kumuta. Ayaw sa. Tanaw sa tong spark plug na be. Say na out anak ni ay. Ah, wala man, okay naman ang kuan. Di ba gini mandar oh. Hindi siya mandar. Oh, Nga ano ka nino? Diri dos pikas eh. Usa gyud kay daw taning motor, no? uy. Di lagi mandar lagi. Tignay daw daw be. No? Testing eh. Kung mandar man lagi oh. Sabi. Guniti. Na. Guniti sa ni, guniti ni. Mandar bitaw no? Kung mandar man siya, di lang kakabalo mo timing sa pagbuhi. Sige na ko daw. Sige daw. Sige. Oh. Dagan lagi oh. Oh. Asa man to? Oh. Unsa jud kani no? Da. Gibigin eh. Oo. Anin lang be, 30 ka be. 30 ka. Ayaw. Kaya biba. Ayaw ba? Lain kita. I-20 ka ba? Ayaw ang kasman ka diyang alain kita naon ba? Ayaw kita naon. Mas may lain. Layo biya kong atuan kaya gibat niya. Makitaan ka di halain kita naon naon pi. Dili ba, i-20 ka ba kay para makabalo ka unsaon pagpaanda sa Kabalo reader? lagi ko naon. Alain kayo. Hawa ba? Di i-20 ka sige, guniti testing dia, Dire ba kana? Ay, ba upward kay kung drive ba niya na kadihalain kayo. Lucky ba ya ka? O dire lang ko mo palayo lang ko ana lang oh. Hindi lagi yun sa pangingon sa mga tawa na Kuya Gibhart. Tingna nga ina lang nga gi-20 ka kuan mo Hindi to. kabalo manggugko ang pagpaandar na manggukulang ha, di ba? Dahil no, kabalo man ka mo paandar, ang kaso di ka mo kabalo mo timing sa clutch sa pagbuhi. Tudluan ti ka. Dili kay tudluan ti ka kay para pag makabalo na ka mo hawa naman ko mo Ikaw una na na ni ko. drive diri ako na lay baklay be. Ay dili kay para makabalo ka sige. Oh, ikaw na ni drive diri. Asa man ka? Ikaw drive diri ako baklay. Kay gusto mo ka drive ka ha. Di sakay diri. Kay ikaw ka ni drive diri kay gusto mo ka. Ano ako may patay bo nimo nga tudluan man ti ka. Talong lisod kaayo ka lain dila. Oh, Kaya ka no. sige lang okay ra kay na. Ano sa man di ay nga magtuon-tuon naman tag motor god. Anong pagita ka motor mo samok-samok pag Sige na sakay na diri. Saban kong papa ma, makinya makitaan kong papa di sa unahan. Kabalon biya ka tong papa biya nga maldito biya kay to. Malo pa ka sa papa nimo nga. Sige na, alin na sakay na diri sa kwan. Diri lang ka suloyo. Bisan pag Sige na. lain lagi kaayo lagi na og lang ba. Sige na ba, sakay na ba kay tudluan ti ka unsaon pag Naog motor. lang gani. No, kay ako lang mo drive Dili. na god. Wa man ay problema, wala na ay Malaysia kay ako ang purpose ani mo tudluan lang ti ka. Sige Pitay lang. kuan, di pita kaliwat nya magagasag-gas ka sa kuha. Dili man ta kaliwat pero kuan ba basig matumba ka na good. Ako kabalo lagi kuan ako yagi bata na Dili, kabalo ka mo. Ano ba? Ay saba, kadali lang ba? Kadali lang. Kabalo ka mo paandar pero di ka kabalo mo be sa clutch. Timing ba timing? Sige. Agi tulos ba padre yagi bata. Patay jud ko kasaban jud kuan di ba? Ako kasaban ba? Dili. Oh bagay. Sige na ba, sakay na ba? Sakay na ba? Agi papa mo, Dili. agi ko karon taon Dili ba? lagi to mo. Dili lagi to masako imong papa kay. Oo ba? Inya lang nga kuan, gitudluan ti ka. Ayo. Pag Mo
Ay, pag Sino biya kay na? Sino biya kay na? pag mangutana ang imong Lagi Bart pag ba? mangutana yung papa nganong ni angkas ko nimo ingna nga gitudluan ti ka unsaon pa. Lagi ka wala to ka ilas papas imo be. Lagi to ka ilas papas imo wala ba ya? Ay sige na sakay na. Oh be ano balaw ka sino biya gani makuanan magasgas. Sige na sakay na ba? Sakay na. Hawa ba? Sino ba sakay na? Hawa pa. Oh, makita Sakay na ba? Makita ang tuta pa. Hawa pa. Sige ni. Oh, sige paanda diha oh. Tara to kabalo ka sige daw. Oh. Tawa. Oh, di kita kabalo. Bik. Lalayan ka ni. Hawa dia ba? Hawa ba? Lalayan ti ka gani no. Hawa lagi dia ba? Parang kakuan nga nang madlok. Ayo lagi si. Ayo. Hawa ba? Hawa lagi Kana ba? ba, oh? Hawa ba? Mo nga mo sakay-sakay man ka kuya gibar. Na. Sama na, Grace. Ay si kuan. Isa man eh. Dito luan ako kuan kol. Ano ba kay? Napit mong gud siya na tumba. Akong nakita man akong gitabangan. Di ka pwede ka, hindi na pa sakay-sakay ang lain ng motor. Ba ba. Galit raman po na siya abot diri pa. Akong kuan kol. Tuluan ako ba kay di siya kabulong mabuhi og kuan. Ano eh, Grace? Wala ba? Hawa na diha dong, kay aron ako ma-high blood nimo. Di akong tuluan na ako si anak na ni mo kol. Ni galit raman po na siya abot diri pa. Ang karon. Oh, diba? Kol dito luan naman ako si Grace kol. Unsaon pag kuan buhi sa klat. Ano mo sakay naman ka dire? Di man siya kabalo kol og diri ko skilid. Kabalo man ko O kuya mag gibar. akong gialalayan kol ba? Ikaw po, di ka kabalo mo balibad. Dili man hapa ni. Di man kay man kay ulo, di man kasabot. Wala man koy kuan. Wala man koy bad intention kol sa imong anak. Bad intention, wanted. Di kalit na nakabot diri pa ba? Wa ko kabalo. Kahit pa jud kay ulo badlungon, di kasabot. Di na, Grace, may ito, di ka. Di ako mau nakitaan kol. Kapit man siya natumba nag Hawa diha ba? Sige, gira kang rason. Sige na, Grace, kayong motor. Kawaton pa nimo ni, wanted ng tawhanan na. dili kol oy. Ang motor ni may isa kol. Kaya na nimo, dili. Tako na sa baba. Dili pa nimo kaya? Asa man kol? Tabangan og tulak. Sa ba kayo? Hawa daw dire. Tabangan na og tulak kol ba? Wa diri. Meron tayong shoutout tayo sa mga kumaestro ng Sir Danny. Shoutout sir. Shoutout po kang Ma'am Bilakas. Shoutout kay Ariel. Kasi pang duty meron. Shoutout kay Lilith Sidot. Okay, estudyante na lang. So, bye-bye.